This is Countryside News Channel, your official online and cable news channel, giving you the latest information from the province of Llano del Norte, Countryside News Channel. Welcome mga igalan, diri sa itong reguban sa itong tulumanon. Pagkatun ka ninyo sa mga balita, impormasyon, gikan diri sa probinsya sa Llano del Norte. Ako niyong ragad Raul Dorias Dinapo. Pagkatun ka ninyo sa mga balita, kumusta? Ang ato mga televiewers, sa ato mga partner cable station, o sa ato mga online viewers, na makita kini mga igala sa ato ang official Facebook page, ato ang pagpasalamat o sa provincial government sa Llano del Norte, pinagi ni Provincial Governor Go Bangking Quebran sa Rimaporo, sa ato ang sangguniang panaluigan, pinagi sa ato ang Vice Governor, Vice Gov Cristina Baro Atay, sa ato mga board members sa una o ikaduhang distrito sa ato probinsya sa Llano del Norte, ato mga ex-officio official sa SP, apil usab ang tunduha ka mga kongresista, First District Congressman Khalid Quebran sa Rimaporo, Second District Congressman Abdullah Babi Rimaporo, mga adlaw ka ninyo tanag. Welcome! Diri sa ito mga latest update sa probinsya sa Llano del Norte. Ato usab nga pasalamatan ang tanan ng mga empleyado sa provincial capital sa Llano del Norte. Ug sa tanan nga makakita nining ato ang pagkatud sa mga balitang impormasyon gikan diri sa probinsya sa Llano del Norte. Sa mga latest update, nagmalampuson ang paghatag ug ayuda sa kapid-an ka mga residente sa unang distrito o ikaduhang distrito sa probinsya sa Llano del Norte. Ang ayuda alayon kini sa gitawag nga assistance to individuals in crisis situation, pinagi sa buhatan sa Provincial Social Welfare and Development Office. Yan man sab ang pag-ayuda sa buhatan ni Provincial Governor Go Bangking Quebran sa Rimaporo, pinagi sa Provincial Community Affairs Office sa Kapitulo Provincial, ang nasangpit nga pag-apod-apod sa assistance o cash assistance kaduha ka mga distrito sa lalawigan sa Llano del Norte, uban usab sa pagsuporta o pagparinggamot ni First District Congressman Khalid Quebran sa Rimaporo o Second District Congressman Abdullah Babi Rimaporo. Isairan nga nasangpit nga ribuan ka mga residente nga recipients sa nasangpit nga programa, kinasingkasing nga naghatag sa ilang pasalamat sa inisyatibo sa ato ang mga opisyal sa lalawigan o probinsya sa Llano del Norte. Samtang sa pikas nga bahin, nagbalampuso na ipigayon nga opening sa Jardin de Racma o sa kinika world-class tourist destination diri sa probinsya sa Llano del Norte, nga excited kaayo ang mga tao nga ablihan na. Recently, mismo si Provincial Governor Go Bangking Quebran sa Rimaporo ang personal nga nanguna sa pag-abli sa nasangpit nga gwapo o nindot, world-class nga tourist destination diri sa atong lalawigan, ang Jardin de Racma nga nahamutang sa lungsod sa Magsaysay. Apilusab nga may witness sa nasangpit nga opening ang Provincial Director sa Department of the Interior and Local Government Peribros Kulaw o mismo mga opisyal sa Magsaysay, pinanguluhan sa Mayor mismo, no, sa nasangpit nga lungsod si Mayor Jairon Omar Senior, mga kaigsunan. O apilusab ang mga lokal nga mga opisyal sa nasangpit nga local government units, ang mga residente sa uban nga mga dapit, excited na kayo nga mabisita. Apan matod pa ni Provincial Governor Go Bangking Quebran sa Rimaporo, kinahanglan pa dayon gihapon nga i-observe ang health protocol. Naliwala nga excited na ang mga katawhan, mga kaigsunan, gumikan kay wa pa na usab, no, ang problema sa COVID-19 pandemic. So, i-announce na unya sa Department of Tourism kung full blast na nga pwede nga makabisita. Pero ang pinaka-importante nga gihatagan o importansya ni Go Bangking Quebran sa Rimaporo ang pagpaninggamot sa mga local chief executives o mga local officials alang sa pag-develop usab sa tagsa-tagsa nila ka mga lungsod despite o in spite sa giatubang nato nga pandemya nining COVID-19, mga kaigsuunan. So congratulations sa tanan nga mga tagalungsod sa Magsaysay, and likewise uban pa nato nga mga kalungsuran kay bawo pud ta nga naapay mga upcoming development ninyo sa turismo or kining gitawag natong naka-focus man gud atong probinsya karon sa gitawag nga ecotourism and agricultural development under the administration of Provincial Governor Go Bangking Quebran sa Rimaporo. So we anticipate na daghan pa nga mga kalungsuran nga ma-open ang ilang mga potentials, ma-discover rather ang ilang mga potentials gumikan sa pagpaninggamot karon sa atong provincial government dinagi sa ato ang mga provincial officials headed by Provincial Governor Go Bangking Quebran sa Rimaporo. And of course,
ang ato mga local officials mismo, sila mao'y maninggamot. So sama sa magsaysay, dunay gihatag, gitunol nga ayuda ang provincial government, but pinaka-bottom line, ang mo-initiate mga kaigsunan, maugyud ang mga local officials na mismong lungsod mga kaigsunan. So congratulations once again, lungsod sa magsaysay. So uban pa nato ang mga development update, nagatigom ang mga opisyal sa probinsya, ingon man mga opisyal sa Department of the Interior and Local Government, uban usab ang mga mayores sa lalawigan sa Lanao del Norte o mga representante sa mga national government agencies o mga civil society organization. Tumong og tuyo sa nasangpit nga kalihukan mao ang paghatag og update sa implementation sa Executive Order number 70. Katong implementation mga kaigsunan, panawagan, pag-ingganyo sa atong mga kaigsunan nga naa nasakop sa walhong grupo o mga sakop sa CPP-NPA nga kinahanglan mobalik na sa bakan sa atong gobyerno aron sa ingon nga hatagan og ayuda kini pinaagi sa pagpaninggamot usab gikan sa national government. Appeal ang ato mga national agencies and locally ang ato ang mga LGUs mismo mga higala muhatag og ayuda pinaagi sa mga na-identify nga mga interventions para muhatag og assurance nga maayo ang future o panginabuhian sa mga mihatag o mibalik mga higala sa sabakan sa atong gobyerno. Ani atong tanaon ang gipigayon nga LCAC meeting baguhay pa lamang uban ang mga nagadaya nga mga stakeholders nga gipigayon sa provincial capital higkarangan tubod Lanao del Norte. Manginaw ta ko nga kining 2X sa 2021 will be a better year for all of us. Nakahibalo naman siguro kamo nga ang ato ang presidente naningkamot gayon nga makakuha kita sa vaccine, no? Mao nga tubag unya niya ining atong natagamtaman atong miaging tuig sa usa ka pandemya nga virus nga COVID-19. Ang atong administrasyon wala kini nagpasagad, nagpadayon ang ato ang mga programa kaninyo sa inyong mga lungsod and as well as the provinces. No, the province, all the department, though some are into skeletal workforce, but still ang mga programa nato sa probinsya gapadayon labaw na when it comes to the peace and order dinhi sa ato ang lalawigan. Miaging tuig dito sa lungsod sa Tangkal sa Barangay Beruar. O kini gapadayon gyapon ang atong pagpaningkamot no sa pagpadayon sa kalinaw sa paglambo sa uban nga mga barangay o uban nga mga lungsod nga na-identify as conflict zones. Ang provincial government together with the AFP, 1st Infantry, Tabak Division, the 2nd Mechanized Brigade, the Police Provincial Office, and various national and regional government agencies, and the unwavering support of the municipal mayors, as well as the 2 congressional offices of the 1st District, Congressman Muhammad Khalid Quebranza de Maporo, and of the 2nd District, Congressman Abdullah Dimakota Dimaporo, for the peace and order in Lanao del Norte has been satisfactorily sustained. Usa ka resolution nga atong gipadala or gihandos nga to sa DBM sa posibilidad nga maka-allocate ang DBM og pundo para maka-establisar ang ato ang pinalangga nga probinsya o ginatawag og halfway house. Halfway house nga mao kini ang according ka ganihan no gisaysay sa ato ang provincial director sa DILG Sir Bruce Kulaw nga kini nga mao nga halfway house mao ni ang magsilbi nga temporaryo nga puloy-anan alang sa ato mga kaigsuunan nga komunista nga gusto na sila mo balik sa pangagamha sa atong gobyerno no nga deserve pa sila makumpleto ang proseso
nga doon na sila ay kakuanan, kapuyan, nga kanang hamugaway po para sa ilaha. Para isa po na siya kang pamaagi nga ato po nga mapakita o ato nga makumbinsi ang ato ang mga kaigsoonan nga kung mahimo, mubalik na sa bakan sa ato ang gobyerno. So ingon ato ang resolusyon nga napasa kaganiha resulta sa kaninga panagtipon sa LCAT. Og ang ato karon nga gipahigayon nga meeting nahitabo nga murag nag follow through no, yes. Especially sa mga nahisgutan dito kagahapon. Usa ni ana is mauman gayon kining atong implementation or enforcement or operationalization sa executive order number 70 nga gi-issue ni at sa atong mahal na pangulo Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang tinguha nga maundang mahunong na ang atong panag-away sa CPP-NPA terrorists no, to end. Maulagi na, ang sa title palandaan is to end the local communist armed conflict. Ubos sa tinguha o ubos sa panglantaw nga kining konflikto, dili masulbad kung ang ato ang tanahon ang military solution. Dili masulbad kung ang atong kapulisan lang, ang atong national government. Kinahanglan nga, maglangkuban kini sa tanan, munang gitawag na ito kini siya under the framework o estratehiya sa whole of nation and whole of government approach. And again, we enjoin also the communities nga ato kining tabangan. Naay gitawag nato din nga 12 lines of efforts ang pangagamhanan ingon man usab sa ato ang mga partners gikan sa security sector, sa HMSED, national line agencies, ingon man usab ang atong mga local government units under sa atong programa sa ECLIP. Kay kaning ECLIP maghatag man ni og ayuda pinansyal, sa katong gustong mutahan sa mubalik sa bakan sa balaod nya manginabuhi nga kuan nga malinawon no? And to be integrated sa ato ang balik sa atong sosyudad. So naa siya immediate assistance nga that's financial assistance immediate 15,000 no, and then mo-process kami sa iyahang mga sa usa ka former rebel nga nagtahan sa iyahang gitawag nato nga livelihood proposal. Makadawat po din siya og ayuda nga 50,000. Unya ang depende sa armas nga iya madala muagi ka na siya sa evaluation sa Philippine National Police og siya pod i-compensate no. And gawas ni ana kinahanglan nga atimanon sila kay dili man sila basta-basta makabalik dito sa ilahang areas no, og ilaha sila nagpuyo o adtong una katong sa wala pa sila mag underground. So naatay i-establish nga halfway house mo to ang tinguha kaganina nga atong ways forward din sa Llano del Norte. Then mahatagan sila sa psychosocial intervention, ma-secure usab ang ilahang safety. Ino nakita ang mga latest information gikan diri sa probinsya sa Llano del Norte, the land of beauty and bounty, particularly sa turismo, sa disgutanan, sa peace and order, and likewise mga higala sa social sector, social services, nga gitunol sa atoang buhatan sa probinsya o sa atong national agency. Nagyatagan og suporta sa atoang provincial government, pinagi sa PSWDO, o uban pa nato nga mga opisyal, pinagi usab sa pagpaninggamot sa atong duha ka mga kongresista, First District Congressman Khalid Gibran sa Rimaporo, Second District Congressman Abdullah Bobby Rimaporo. Sa ngalan sa atong partner, cameraman, editor, partner Ronan Islit, partner ang atong amigo po Noel Coray no sa buhatan ni Provincial Governor Gob Angging Gibran sa Rimaporo at mga kaubanan sa Provincial Information Office sa atong province sa Llano del Norte ug kaninyong hurot nga ato ang mga televiewers ug tanan no nga tan-aw online appeal gyud kami most especially sa atong mga provincial officials pinangulohan ni Provincial Governor Gob Angging Gibran sa Rimaporo. Ako inyong alagad Raul Dorias Dinapo. Mingon daghang salamat sa inyong kanunayng pagsunod sa mga update gikan diri sa lalawigan sa Llano del Norte, the land of beauty and bounty.